Ayo. Ayo, nasi timoy. Ayo. Patay naman yung gilay. Sa to bini? Nisoto niya na nabuang ko. Buang. Ah, kabuisit ba ning tawhana? Damay-damayan mo pa niyang kabuang ko si utang. Ayo. Te, nasi ba? May unto, ma'am. Sa ato? Alam ka po yung tuyo niya ba? Aw, naadiri ma'am ay. Nabuang man daw ni, na-stroke, nawala siyang pahimuot. Sulod lang ma'am, sulod. Ato ba nga lang siya? Naunsa di siya ma'am, naunsa di ka timoy. May pagay, di mong ngisi-ngisi sa ako ito puyok-puyok kay manguan ka. Mangutang ka sa kuwag-kuwag 50 mil. Di kang mangulam sa kuwag-kuwag na inana na dayong ka. Naunsa di ay ka. Wala, inana naman ibang itsura. Naunsa daw ni siya ma'am, nabuang. Nabuang daw ni siya. Nawala siya sa iyang pahimuot. Naunsa di ay kasi, basta wala ka nakakaon o lahi mong ikaon. Dagto si Kihol. Tikihon? Tikihon? Wala nang tikihon. Ma'am, basig. Ilang panangin sa kuha, ma'am. Mangulam daw siya kwarta sa kuha 50 mil. Nagtakabuhay siya na ko dagto. Higidiyaan daw siya sa iyang pamilya. Muampas daw siya dagto sa Sikihor. Kay, kuhaan daw, kanagidiyaan daw siya. Paso daw niya yung pamilya dagto sa Sikihor. Okay, doon na ron. Unsa? Oh, no! Unsay pamilya nga apason? Unsay, ito Mexico, mga minato sa iyo. Yung nagyod ni pwede. Maningil na gyud ko. Kaya dako dyan na mong kwarta nga giutang sa kuha. Kung di gyud ka mo bayad sa kuha, ipos gyud ta ka. Para maulawan ka, di magsilbi ni. 50,000, hindi na siya joke-joke na kantidad. Ay, dito ko buang-buang na sir. Kaya natanong kay ka natin istorya sa kuha dito ng aging bulan. Ingrid Dawil. Ingrid Dawil. Wala na ulat na Ingrid Dawil. Grabe, sad ka, mama din. Uy, amigo man ka mo. Kaina man ka mo. Sabi, ay, putang ginana. Uy, nawala ba yung peace of mind? Huwag na uso ron. Nawala ba yung peace of mind, ma'am? Kay, wala na 50 mil. Kay, hindi daw siyang ipos. Pakalawan daw ni mo siya. Ayun, sad ka ginana. Kay, sabi, nanunan niya mabayaran kung hindi mo siyang ipos, ma'am. Kaya wala siya peace of mind. Kung ang anak 50 mil, madaot ang inyong pagkakaila. Ihangyo biya ka sa kuha, mahulang kag 50 mil, kay para iapas din sa itong pamilya, kay biya ka sa itong pamilya, pasulin mo siya, sila, kay anak ka nga, wala sila pang konsumo. Kaya nga, di balik ka din sa iligan. Ano na ba ka? Kung inana naman na yung itsura, ma'am. Bantay ka lang rin ako. Na, sir. Magpakaayo, sir. Kay diligid buot pasabot na nabuang ka, kung ano nataka. I-accept na ka, di na ka pabayron. Na, basi na pabangbuhan ka. Basi na pabangbuhan na yung pala, ma'am. Na, di ka pwede, di na exemption sa kuha, ma'am. Ako dyan siya balikan. Sa pagkakaroon, di sa kumaningil, exempted siya, pero balikan, di na ko siya, ma'am. Duda na ko, lahi mo'y nakaon na ni sa Sikihor, ma'am. Dili pagkaon na yung giadto-dadto, ma'am, nga ihatod ko naman siyang pamilya. Lahi, ang gikaon na ni, lahi. Duda ko, pero sige, sir, ma'am. Sige, ito na ko, ma'am. Bisa na ko siya paninglon ron. Dead siya ron. Wala ko na ko. Sige, mayroong budto. Amping, ma'am. Sige, amping. Jess, wala na mo rin? Jess, wala na. Jess, sulban ng utak. Unsay ko. Unsa man? Unsa tigil mo niya nga? Nano kay gato sa secure kay nano kay pamilya na to? Ano pa, marigap na ako sa ko explain. Why explain? Layas! Waan mo nga sinina, layas. Layas mo nga ka. Ay, ko tuwa tahaw. Sa secure, ha? Layas ito na. Layas, buwang mo. Kami na ang usaway. Tawala ka. Kami na ang nakarusot po sa utang. Ako asawa, wala yun.